Human sa pipila ka semana nga pag-uwan ang Pagasa mi-anunsyo nga padayong mas sinati sa publiko ang kainit nga dala sa El Niño. Si Pagasa Magtan Director Oscar Tabada miklaro nga sa buwan sa Hunyo ug Hulyo mas sinati ang El Niño apan mild lang kini. Apan sa umaabot nga buwan miabiso si Tabada nga mas grabing kainit ang mas sinati sa publiko labi na sa amihan ng bahin sa Subo. Karon, ipaabot na ito for this months, coming months, moderate to strong na siya. Mas grabe ni siya effect na ito sa Cebu, specifically Cebu. Kami pag-epekto mo na ito makinati. During this month, no, kaning July, August, September, bugnaw na sila, ilang diretso. Wala na taas na ilang, mabuo na ilang temperature, makinati ito bugnaw nga panahon, ilang tagunan. Pero ang mga tabuhan na, mo taas ang atong temperature atong ulan minus kaya ulan. Ang Pagasa mibutiag nga ang temperatura gikan sa Hulyo ngadto sa Nobyembre ning tuiga gibanabanang musaka ngadto sa 25 degrees Celsius sa sayo sa buntag samtang moabot sa maximum nga 33 degrees Celsius ang masinati sa hapon. Mitataw si Tabada nga ang 33 degrees Celsius base sa ilang ekipo apan kun basihan ang head index sa tao kini momarka ngadto sa 37 ngadto sa 38 degrees Celsius. Matud ni Tabada nga mas magrabihan ang Cebu ug ang mga silingang probinsya sa Central Visayas. Actually, naman ito sa sentro man sa habagat, southwest. So, ang southwest na to, supposedly ang western side sa Pilipinas, maunay mag-ulan. Kunya, naaman to sa tunga, maunang grabe epekto, but more o north, no? Norte ang grabe may epektuhan na ni. Atong gihimo man kukuha na ni, mga data, no? Data, ang itanaw. Karong July, ang ato din sa Cebu, July, below normal. Ingon man ang Negros Oriental, Sikihor, way below normal ang Bohol. Grabe, epekto ang Bohol. Like, way below normal. So, nag-drought ang Bohol. Sa August, ang Northern Cebu, way below normal. Kunya ang Bohol, below normal. Ingon man ang Negros Oriental o Sikihor. Below normal, ang Northern Cebu, no? Way below normal. Sa ito, pag may way below normal, ako kay reduction. Ang Pag-asa may pahimangno sa publiko nga magkonserbar og tubig ug mangandam sa epekto sa grabing kainit.